Sa dalan sa Imaos, Mysterium Fidei Edition. Laing programa sa kahanginan matag Domingo, alas 8 hangtod sa alas 9 sa kagabion, nga hatod gihapon kaninyo sa Paris Teaching Committee kon Particom sa parokya sa San Isidro Labrador ning siyudad sa Digos. Kini aron mas masabtan nato ang atong Kristiyano o Katolikong pagtuo. Sa ingon nga ato kining mapuy-an ug mapaambit ngadto sa uban. Sa di pa nato sugdan ang atong pagtuon sa mga butang nga may kalabutan sa atong pagtuo, awhagon ko kamo sa makausapa nga magiusa kitang uban sa inyong tagsa-tagsa kapamilya diya sa inyong panimalay sa padayong pagdaig sa Dios. Gamito nato ang mga salmo sumala sa nabatasan sa simbahan kaniadto pa og hangtod karon. Uban ka nato ang mga sakop sa parish choir alang sa mga awit, ang Apostolic Daughters of Mary sa pag-ampo sa mga salmo, ug si Tuna Puda ang atong lektor karon. Himaya kanimo o Trinidad, o sa kadyo sa tulo ka persona, maingon sa sinugdan karon og sa kahangturan. Nagsangpit ako kanimo, Ginoo, tabangi ako karon. Dungga in taon ako inigsangpit ko kanimo. Dawata ang akong pag-ampo ingon sa insenso. Ang akong binayaw nga mga kamot ingon nga halad panahon sa kagabhion. Ginoo, butangi magbalantay ang akong baba. Ingon man ang akong mga ngabil. Ilikay ako sa pagbuhat sa dautan o sa pagtipon sa daotang mga tao sa ilang pagkamakasasala. Dili unta ako makigsalo sa ilang mga kumbira. Mahimo nga silutan ako sa usa ka taong maayo ug badlungon ako niya uban ang kaluoy. Apan dili ko tugutan ang usa ka taong dautan sa pagdihog sa akong ulo kay kanunay man akong nag-ampo batok sa dautan niyang binuhatan. Kung itambog na ang ilang mga pangulo ngadto sa pangpang, mutuon niya ang mga tao na tinuod ang akong gisulti. Sama sa kahoy nga bughaon, makatagkatagon niya ang ilang mga buko sa daplig sa lubnganan. Apan ako, Ginoong Diyos, magbadayon pagsalig kanimo, nagkinahanglan ako sa imong panalipod. Ayaw intam itugot nga mamatay ako. Ilikay ako sa mga litag, kay ilang giandam kanako, ug sa mga laang sa mga makasasala. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon og sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Himaya kanimo o Trinidad, usab Dios sa tulo ka persona, maingon sa sinugdan karon ug sa kahangturan. Pagdaig alang sa Santissima Trinidad ug dili mabulag nga kahiusa, atong daygon ang Ginoo kay iyang ipakita nganhi kanato ang iyang kaluoy. Nagpakitabang ako sa Ginoo, nangamuyo ako kaniya, gisugid ko kaniya ang tanan kong mulok, kitug-anan ko siya sa tanan kong suliran, nasayod siya sa angay kong buhaton, kung hapit na akong malunga. Sa dalan nga akong gilaktan, ang akong mga kaaway, nag-andam og litag kanako. Milingi ako sa kiliran ko, ug wala gayoy mitabang kanako. Wala gayoy na nalipod ug nagtagad kanako. Ginoo, nagpakitabang ako kanimo, ikaw Ginoo ang akong tigpanalipod. Ikaw lamang ang akong gikinahanglan nining kinabuhia. Dungga ang akong sangpit sa pakitabang, kay wala na ako'y kalauman.
Luwas sa ako gikan sa akong mga kaaway, nga mas gamhanan kay kanako. Luwas sa ako sa akong kalisod, unya daygon ko ikaw, inigtigom na sa imong katawhan, kay maayo ka man kanako. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Pagday alang sa Santissima Trinidad, ug dili mabulag nga kahiusa, atong daygon ang Ginoo, kay iyang ipakita nga ni kanato ang iyang kaluoy. Himaya ug dungog ngadto sa Dios sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Himaya ug pagdaig alang kaniya hangtod sa kahangturan. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios, apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingon kabubuton, iya kining gibiyaan, ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon, na tawo siya sama kanato. Og nakita siya ingon nga tawo, nagpaubos siya og nagmasinog kanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituhoy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilawom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus, ug ang tanang magsangyaw na si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Himaya ug dungog ngadto sa Dios sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Himaya ug pagdaig alang kaniya hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Pagkabanhianon gayud sa Dios ug pagkalawom sa iyang kaalam ug kahibalo. Walay makasaysay sa iyang hukom, walay makasabot sa iyang mga paagi, sumala sa gingon sa kasulatan. Kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, kinsay nakahatag kaniyag bisan unsa aron iyang baslan, kay gikan kaniya ug pinaagi kaniya ug alang kaniya ang tanang mga butang iya sa Dios, ang himaya sa walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, atong daygon ang Dios sa kahangturan. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, atong daygon ang Dios sa kahangturan. Sa Dios lamang ang dungog ug himaya. Atong daygon ang Dios sa kahangturan. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, atong daygon ang Dios sa kahangturan. Nagapasalamat kami kanimo o Ginoo, nagpasalamat kami sa tunhay nga Trinidad. Ug matuod, usa ka Dios, ug halangdon, usa ka Diusa, ug kasantos. Daig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas, tungod kay nahinumdum siya kanako kayang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo mutawag kanako bulahan, tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios, balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan, o gipatimbulaag ang mga tawo,
nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapausanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom, ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa ato mga katigulangan, mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon, ug nahinumdom siya papakitag kaluoy kang Abraham, ug sa tanan niyang mga kaliwat, hangtod sa kahangturan. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Nagapasalamat kami kanimo o Ginoo. Nagpasalamat kami sa tunhay nga Trinidad, ug matuod, usa ka Dios ug halangdon, usa ka kahiusa ug kasantos. Ang Amahan pinagi sa Espiritu Santo, naghatag sa kinabuhi diya sa pagkatao ni Kristo iyang anak. Ug siya ang nahimong tinubdan sa atong kinabuhi, atong ipataas ngadto kaniya ang atong mga tingog. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amahan ug tunhay nga Dios, pinaagi sa ngalan sa imong anak, ipadala ang Espiritu Santo sa imong simbahan, ampingi kini sa kahiusa sa gugma o sa kahingpitan sa kamatuuran. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Pagpadala og mga mangangani sa anihon Ginoo, aron sa pagtudlo sa kamatuuran o sa pagbunyag kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug aron sa paglig-on sa pagtuo. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amahan, pinagi sa ngalan sa imong anak, pagpadalag tabang ni angtong nag-anto sa mga pagpanglutos, kay siya misaad sa pagpadala sa Espiritu sa kamatuuran, aron maoy mutubag alang kanila. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amahan nga makagagahom, hinaot nga ang tanang katawhan mag-ila kanimo, hiniusa sa pulong o sa Espiritu Santo, isip usa ka matuod nga Dios, o ginaot nga sila mutuo, mulaom ug mahigugma kanimo. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amahan sa mga buhi, dadang tanan nangamatay sa imong walay katapusang himaya, uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Karon magiusa kita sa pag-ampo ngadto sa atong Amahan, subay sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoo, dinasig sa Espiritu Santo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunua luwasa kami sa dautan. Diyos nga Amahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuuran o sa Espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo. Ihatag ka namo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo, pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad ug sa pagsimba sa iyang kahiusa diya sa gahom sa iyang kahalangdon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ug manalangin ka nato ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen.
Nagatuo ako sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magpubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanan makita ug dili makita. Mga igsuon, atong sugdan na karon ang pagtuon sa mga artikulo sa atong pagtuo, o karong gabi una sugdan nato ang first installment ni ining ato ang pagtuki sa unang artikulo sa pagtuo. Una sa tanan, sa unang artikulo sa pagtuo, moingon kita, nagatuo ako sa usa ka Dios. Ang Niceno Constantinopolitano nga credo nagapaklaro nga nagatuo kita sa usa lamang ka Dios. Kining maong kamatuoran nagasuka diha sa Dios nung pagpadayag sa daang tugon. Sa Deuteronomio 6:25 ato kining mabasahan, paminaw o Israel, ang Ginoong Dios atong Dios usa ka Ginoo. Ug higugmaon nimo ang Ginoo nga imong Dios sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalag, ug sa tibuok nimong kusog. Ug diha sa Isaias 45:22 hangtod sa 24 atong mabasa, balik ka nako ug maliwas ka, tanang utlanan sa kalibutan, kay ako Dios ug wala nay lain. Kanako ang tanang tuhod mangluhod, ang tanang baba manumpa. Aduna lamay usa ka Dios, one and unique. Ang gitagaan dinhi og pagtagad gibug aton dili lang ang pagka one usa, kundi ug labaw pa gani ang pagka unique kanang wa nay lain. Sa Isaias 44:6 ang Ginoo miingon, wala nay laing Dios gawas kaniya. Siya ang kapuno o kahingpitan, walay gigikanan ug walay katapusan. Ug ang Kristohanong pagtuo nagpadayag nga ang Dios usa diha sa kinaiya, sa iyang pagkasiya. Apan mo padayon kita sa pag-ingon, ang atong Dios usa, hinunua, wala mag-inusara. Nagatuo kita sa tulo ka persona sa usa ka Dios. Dios ang ilang ngalan. Nainumdumo kanang mangurusta, moingon kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa samang paagi nga kita gibunyagan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Dili sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Anak, sa ngalan sa Espiritu Santo. Duna lamay usa ka ngalan, ug ang ngalan Dios. Kini nagpadayag sa lawom nga kahulugan. Ang ngalan manggod diha sa Biblia nagkahulugan, nagpasabot og kinaiya. Usa ka kinaiyang Dios nun. Apan dunay tulo ka persona. Dili lamang sa ilang mga ngalan nga adunay lamay usa ka Dios. Ang makagagahom nga Amahan, ang iyang bugtong Anak ug ang balang Espiritu nahiusa diha usab sa Dios nung gugma. Kini ang balaang Trinidad. Ang misteryo sa balaang Trinidad mao ang sentro sa mga misteryo sa Kristohanong pagtuo kinabuhi. Kay kini ang misteryo man sa Dios mismo. Kini ang tinubdan sa tanang mga misteryo, ang kahayag nga naglamdag kanila, ang nagunang misteryo.
Sa pagpadayon nato sa pagtuki nato sa unang artikulo sa pagtuo, atong hinumduman nga moingon kita nga ang Dios Amahan makagagahom sa tanan. Una sa tanan, nakita nato din nga ang Dios nagpadayag pinaagig pangalan. Nagpadayag ang Dios yang kaugalingon ngadto sa katawhan gamit ang pangalan. Usa sa mga pangalan nga gipaila sa Dios may tungod siyang kaugalingon mao ang Yahweh. Kining maong pulunga gihubad ngadto sa English, I am who I am. Sa ako nang nahisgutan sa unahan, ang pangalan diya sa Biblia nagpadayag sa kinaiya. Ngadto kang Moises nang payadayag ang Dios, isip Dios nga nagagiya sa katawhan sa mga patriarka. Dios nga maluluyon nga nahinumdum sa kasabutan. Siya nagpalingkawa sa mga kaliwat sa mga patriarka gikan sa pagkaulipon. Ang Dios maluluyon kaayo nga nagpasaylo sa mga sala sa mga tawo. Ang Dios nga matinud-anon bisan pa man sa pagkamaluibon sa tao. Yahweh ang iyang pangalan. Ako mao ako. Mas makatabang ka nato ang kasayuran mahitungod sa English grammar kung maingon mangguta I am nagpasabot presente karon naa. Kay kun ang atong gihisgutan nangagi na moingon kita I was, o kung umaabot pa moingon kita I will be. Ang Diyos I am. Sa ato pa presente naa. Apan wala lamang siya moingon I am. Iya kining gibalik I am who I am. Sa makaduha yang gipadayag ang iyang pagkapresente. Sa laing pagkasulti doble ang iyang presensya. Unsa may gipasabot sa dobling presensya? Akon dunay usa ka tawo nga nagtindog sa imong atubangan ug naghinan-aw lang nimo, sa gihapon siya presente kanimo, kay gani nagtan-aw man siya kanimo diha mismo sa imong atubangan. Apan kung kining tawhana dili lamang maghinan-aw kanimo, hinunua mutabang diha sa imong mga gimbuhaton, ilabi na diha sa imong lisod nga kahimtang, nan kining tawhana dili lamang presente nganha kanimo kundi doble ang iyang presensya nganha kanimo. Wala maghinan-aw kundi mitabang pagayod. I am who I am. Ako mao ako. Mao kini ang atong Dios. Ang Dios nga presente diha sa atong kaugalingon. Ang Dios nga naa kanunay uban kanato. Dili ba sa bag-ong tugon gawa sa pangalang Hesus gipaila-ila man usab siya nga Emmanuel, uban kanato ang Dios. Si Yahweh nagpadayag sa iyang kaugalingon nga usa nga puno sa makanunayong gugma o kamatinud-anon. Dili lamang siya maayo, buutan siya ang grasya, kasaligan, kanunay og nahigugma kanato. Siya nagpadayag isip amahan. Ang gugma sa Dios alang sa Israel sama sa gugma sa amahan ngadto sa iyang anak. Labaw pagani sa pamanhunon ngadto sa pangasawunon. Kining maong gugma magmadaogon batok sa tanang pagluib. Anda mohatag sa pinakabilihong gasa nga mao ang iyang bugtong anak nga si Jesus. Daghang mga relihiyon nga nagtawag sa Dios nga amahan. Ang amahan sa mga Dios o katawhan. Ang Israel mitawag sa Dios nga amahan diha sa iyang pagkamagbubuhat sa kalibutan. Apan labaw sa tanan sa iyang paghatag sa gasa sa balaod
ngadto sa iyang katawhan. Siya usab gitawag nga amahan sa hari sa Israel, labi na sa mga kabus ug sa tanan nga nanginahanglan og panabang. Apan mga napulog usa lamang kahigayon nga gisgutan sa daang tugon ang Dios isip amahan. Mas makadaghan nga gisgutan ang iyang pagkaamahan diya sa bag-ong tugon o gikan mismo sa baba sa atong Ginoo, mga 170 kahigayon. Lahi ang pagkaamahan sa Dios kang Jesus, kay siya mangyud si Jesus ang bugtong anak sa amahan. Lahi usab sa atoa, kay kita mga sinagop nga mga anak sa Dios. Apan nahigugma gihapon siya kanato sa gugma nga iyahang gihatag ngadto sa iyang anak. Gipadayag ni Jesus ang Dios isip amahan sa pamaagi nga wala pa hidunggi ang iyang amahan dito sa eternidad. Walay nakaila sa amahan gawa sa anak o walay nakaila sa anak gawa sa amahan. Apan kon ipadayag kining tanan sa anak o kini iyang gipadayag kanato, bulahan sila, bulahan kita nga nakasinati ni ini. Mateo 11:27. Ang pagtawag sa Dios nga amahan nagpunting ni ining musunod nga kamatuoran. Ang Dios mao ang sinugdan sa tanan ug ang labaw sa tanan. Ug usab sa samang panahon maayo og mahigugmao nag-atiman siya sa iyang mga anak, nagpasaylo ug nagiya diha sa iyang kaalam. Ang kalumo sa Dios mapadayag usab sa larawan sa pagkainahan, walay duda. Kining maong larawan na nagpadayag usab sa pagkaanaa sa pagkamatinagdanon sa Dios. Gani usahay mas nindot paunta nga ilarawan ang Dios isip inahan. Luyo nining pagpasabot sa Dios, amahan man o inahan, mao ang panglantaw nga ang mga ginikanan mao ang representante sa Dios ngadto sa ilang mga anak. Apan labaw pagayod ang Dios sa mga ginikanan tungod kay ang Dios hingpit man. Siya Dios, dili lalaki, dili babae. Siya ang hingpit nga gugma. Ang Dios makagagahom sa tanan. Sa tanang kinaiya sa Dios, ang pagkamagagagahom ang giiskutan sa kredo. Malukpanon ang iyang gahom. Sakop niya ang tanan, kay gimugna man niya ang tanan. Ug walay imposible sa Dios. Siya ang Ginoo sa universo, kay siya ang nagpahiluna niini. Siya ang Ginoo sa kasaysayan. Siya ang makagagahom nga amahan, kay kita iyang giatiman diha sa atong panginahanglan. O giisikwitan niyang iyang mga sinagop, ug siya nagapasaylo sa atong mga sala.
Panhinumduman nato, ang kining gahom sa Dios, ang gahom sa Amahan, gipadayag, gipasinati ka nato sa hingpit gayod diha kang Jesus. Partikular diha sa iyahang pag-antos o kamatayon. Ang paglansang ni Jesus sa krus nagpadayag sa pagkamakagagahom sa Amahan. Kay ang pagkagagahom gipadayag man diha sa pagpaubos sa anak. Si Kristo nga gilansang mao ang gahom sa Dios ug ang kinaadman sa Dios. Kay ang kabuang sa Dios mas manggialamon pa sa tao ug ang kahuyang sa Dios mas gamhanan pa sa tao. 1 Corinto 1:24-25. Kay mga igsuon diyo sa pag-antos o kamatayon sa anak, mao ang pagkabanhaw. Ang pagkabanhaw nga nagpadayag sa dili masukod nga kabantog o sa dili masukod nga gahom sa Dios diha kanila nga mituo kaniya. Ang programang sa Dalan sa Emmaus, Mysterium Fidei Edition, buot magpasalamat sa tanan nga nahimong kabahin nining pamalandong nato karon. Ang San Isidro Labrador Parish Teaching Committee, ang SIL Parish Choir, ang mga ADM Sisters, o kan Jun Apuda nga mo'y atong lektor karon. Salamat usab ni atong nahilambigit sa technical nga aspeto nining atong programa, ang Gold FM 103.1 sa ilahang manager KTL, ang Juliet o Dr. Monteverde, sa Exodus Security Agency, sa MCA Production, kang Mabi Magpayo, Edwin Diano, ug uban pa nahimong kabahin nining atong tulumanon, ug sa tanan nga mga naminaw ug nagasunod sa atong programa, daghan kaayong salamat. Alang sa dugang kasayuran, mamahimong mutawag sa opisina sa parokya sa San Isidro Labrador, nining siyudad sa Digos, sa telepono numero 553-2893. Inabot na mga
Napaabot na nato ang pagtulunan may tungod sa atong pagtuo. Hinaot unta nga ato kining paningkamutan nga dili lamang makatunan, kundi ato gayong ikinabuhi matag adlaw. O mapaambit usab nato unta kini ngadto sa atong mga kaigsuonan. Hangtod sa sunod natong panag-uban, kini si Father Bong Lunas nang hinaot nga panalanginan unta kamo sa makagagahom nga Dios. Ilikay kamo sa tanang dautan ug dalon kamo ngadto sa kinabuhing dayon. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubo.